Oh yeah, come on. This is a jet light. Oh, lang. Shipper. Buhay, Philippines. Yeah. May gamay kung nindot nga iso. Napuyo kung boy ko kurilya. Sa dinggit tanong-tanong nila. Nalabuhi sila. Miturong o kininamong. Litundan tindok senyorita. May sapa bungan kong kardama. Kung nangahinom na nangalas si Maria. Saging gikan sa islan. Saging akong mamuli. Usara ang bunga ay katubig banana. I give it to Maria. Apre ko figurilya. She hide it in the saya. Oh yeah, come on. Misakay parot tungkol lang. Bibiyahe padulong sa isla. Ibuksay yan kay way makita. O ang kating bikasra. Ihuyog sa hanging amin. Sa balon idula-dulaan. Idagsa sa kabay-bayo. Sa isla ka sa gingan. Nangala si Maria. Saging gikan sa isla. Saging akong mamuli. Usara ang bunga I got the big banana. I give it to Maria. Aprito gorilya. She hide it in her saya. Natulog ang amoy ng kwadya. Nagtakin o gamay batuta. Kat utamas ginhaw. Naghangad si Maria. Ang saging labit ang dagkuha. Nagpitay sa ilaw sa palwa. Ibuko tukas kang pulba. Igukon Miss Aurelia. Nangala si Maria. Saging gikan sa isla. Saging akong mamuli. Usara ang bunga. I got the big banana. I give it to Maria. Apit gorilya. She hide it in her saya. Nanganak ko kalo. Liwat ako ang usa. Apan ang ikaduha. Liwat sa gorilya. Oy, come on, it's a deadline. Oh, dami. Ibatay, waro ilay tapat. Ikaw na, ikan ba? Na-record